Mga igsuon nakasinati ka ba? Ikaw ako for sure nakasinati gyud ta. Nga adunay panahon nga naay mga sitwasyon nga wala na to damhang maabot tong kinabuhi. Unya dili ta ready, wala ta nakadawat. Imbis nga nagyon ang Biblia nga magpasalamat ta sa tanang nidangat sa tua, nagbagulbol hinuon ta o na-discourage ta sa maong sitwasyon. So usahay lisod natong sabton ang pamaagi sa Ginoo, hilabi na gyud kung giharian kita sa ato ang tawhanon nga panghuna-huna. So guys, kining sambingaya karon maghatag kini nimog dako nga pagtulunan sa kinabuhi, hilabi na gyud kung adunay panahon nga wala nato o wala nimo masabti ang pamaagi sa Ginoo. Daghan kayo rong mga nag-alagad sa Ginoo nga wala nila masabti ang mga pamaagi sa Ginoo. Hilabi na gyud kung miabot sa mga punto nga adunay mga pag-antos nga miabot kanila. Pero guys, ang Biblia nagaingon gyud sa Job 36:15 nga gamiton sa Dios ang mga pag-antos aron makasabuta. So, gialaw sa Ginoo ang mga pag-antos aron nga makasabot kita sa iyang pamaagi. So, di ba? Muna nga moabot di ang mga pag-antos, nindot natong pagabuhaton is magpasalamat ta sa Ginoo. Kay kanang mga pag-antos gigamit na aron makasabuta. So guys, para makasabot pagyud ta sa pamaagi sa Ginoo, unta imo matapos ni maong sambingay. Inaani ang senaryo sa maong sambingay. Dunay usa ka tawo nga nagampo siya provision sa Ginoo. Specifically, nagampo siya og pagkaon, provision nga matagbo yung pagkaon kay lisod kay iyang kahimtang sa kinabuhi. And sa Lord, tungod sa kalisod sa akong kahimtang, wala ko'y trabaho. O niya, wala ko'y pamilya nga maduulan, wala ko'y kanang mapaingnan. Nangayo ko nimo Lord nga imo kong tagaag provision nga makakaon lang yug ko, maka-produce lang yug ko, o mahatdan ko pagkaon, dunay tao nga imong gamiton. So moto pagkahuman ang ampo, dunay na ngayong maayo. Di ga-expect na siya nga mo gitoy tubag na sa Ginoo nga naay mohatod sa ila. So pagpangayong maayo, niingon ang maong tao nga, bro, na ako'y ihatag nimong gabang. Kay sa barangay ni kapin man ang ako ang nadawat nga gabang, ako ning ihatag nimo kay silbi silingan man ta magamit kuno nimo ning maong gabang. So moto ni uli ang maong taong gahatod sa gabang. Moto ni ampo na po siya dito sa Ginoo, ni sumbong na po siya sa Ginoo sa Lord. Dili man ni mao ang ako ang giampo nimo. Dili man ni mao ang tubag sa akong giampo nimo. Ang akong giampo nimo pagkaon, provision. Pero nganong gabang man naga-question siya igsuon diya sa tubag sa Ginoo nga mao ang gabang. Pero sadyang ni question siya sa Ginoo, adunay revelation nga nakuha niya nga insa, Lord, tama ka, sakto ang imuhang tubag nga gabang. Kay kani ding gabang magamit na ko ni nga mahimong kay ang gabang manggod igsuon katong mura siya pambugwal nga pwedeng mong gamiton silbi puli sa bara para makatanom ka. So mo itong nasabtan niya nga, pang makatanom ko, magbugwal ko na ako'y matamnan, na ako'y maani, na ay pagkaon. So gitubag sa Ginoo. So mo itong nasabtan niya guys, ug nagpasalamat siya sa tubag sa Ginoo. So dinhila ta kutob sa maong sambingay guys. Naay mga panahon nga ang atong gipangayo sa Ginoo, ang tubag sukwahay sa atong gihuna-una. Kabantay ka ba ana mga igsuon? Muna nga magbantay ta sa ato ang gipangayo sa Ginoo. Kay usahay nag-expect ta nga kung unsay ato ang gihuna-huna dinhi, maog yun ang atong makita, di ba? Ang maong tao naghuna-una siya nga ang makita pagkaon, na imuhatod niyang tao nga gamiton sa Ginoo nga pagkaon ang ihatod. Pero lahi ang iyang nasa una-una kay ang nakita niya gabang man, di ba? Usahay pod sa atong kinabuhing Kristohanon inana ang mahitabo usahay. Nga natay giampo unya naanas tong hunahuna ato nang giprogram sa hunahuna nga inani atong makita unya inig tubag. Pero pag tubag na usahay di na naganit ta kabantay nga gitubag ta kay wa man nato nakita sumala sa atong gihunahuna. Igsuon matud pa sa Isaiah 55 verse 8, lahi ang hunahuna sa Ginoo kaysa ato ang gihuna-huna. Ug ang mga laraw sa Ginoo lahi sa atong mga laraw. So guys, sa atong mga gipangampo sa Ginoo dapat kung sukwahi man ang niabot sa tua,
dapat magpasalamat ta kay maunay tubag sa Ginoo sa tuwa. Di ba? Tanawa tong maong tawo nagampo sa pagkaon, gabang. Kay unsa may gamit sa gabang para magbugwal na ay matamnan pagkaon ang resulta. Kumbaga, na ay mga pagampo nato nga kinahanglan og lihok pud nato. Lisod po kayo nga mangayo ta o niya ang tubag sa Ginoo, na ay mga tubag sa Ginoo nga kinahanglan po natong kana bang mo cooperate, kinahanglan po ta nga makig-partner niya nga dili lang nga atong hunahuna mo atak ra ng usa ka kilong bugas kung katong mga tawhana mautoy sa imong hunahuna nga naray taong muatod sa iyahog pagkaon nga drikta pero dili na itubag sa Ginoo nga kinahanglan ta og effort nga tuang buhaton munang kinahanglan putang mulihok sa atuang giampo, di ba? So kinahanglan puto siyang dili magtinapol kay di man puto matagbo ang iyahang giampo nga pagkaon kung katong gabang dili niya gamiton. Katong gabang pamaagi to nga makaproduce tog pagkaon. So kung bagtinapulan siya, dili niya gamiton to, di ba? Dili pud matagbo ang iyang giampo. Munang sa atong kinabuhi kung natay giampo, especially nagampo tag financial. Lord, tagai ko panalangini ko matagbo ang mong financial nga gikinahanglan. So unsa imong buhaton pag human imong ampo, so mangita ka og trabaho, mang-apply ka ikaw kung nag-ampo ka ni ana. Mangita kag pamaagi nga dili man siguro trabaho, mangita kag pamaagi nga maga-negosyo ba ka o mga nanom-tanom ba aron nga naay financial nga diin katong imuhang effort, katong imuhang kahago motoy panalanginan sa Ginoo. Dili ang Ginoo magud dili siya parehog genie nga kana bitang unsa imong i-request itak-tak dayon sa Ginoo, no? Dili siya inana. Ang tubag sa Ginoo kinahanglan pag sabton gini mo pag-ayo nga mo dai ning itubag sa Ginoo kay inaani day nga pamaagi, di ba? So inana igsuon unta nasabtan nato nga ang pamaagi sa Ginoo lisod ning masabtan kung giharian tas tawhanon. Kay ngano man ang pamaagi sa Ginoo para makasabuta, di ba? Niyon ang Job 36:15. Gamiton niya ang pag-antos para makasabuta. Karon og di gyud ta kasabot og harian tas tawhanon kayon gyud ta nga naunsa man ni Lord nangalagad noon ko nagantos man noon ko daghan man ang mga problema, daghan man ang pagsulay, daghan man ang kalisdanan, grabe man ang pag-antos sa among pamilya. Pero kabalo ka guys, kung naara gyud kay kaalam nga gihatag sa Ginoo sa imuhang kasing-kasing o kung dili ra gyud maghari atong tawhanon, ang pag-antos Job 36:15 gigamit na sa Ginoo aron masabta nato ang iyang pamaagi. Di ba? Kay usahay manggod naay mga sitwasyon sa kinabuhi nga dili pa ta kadawat. Muna nga imbes magpasalamat ta 1 Thessalonians 5:18 imbes nga nag-instruct ang pulong sa Ginoo nga magpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, ang ato manggong gihimo sagad is nagbagulbol ta. Muna nga nagpasabot na nga kung nagbagulbol ta sa tanang sitwasyon nga nimidangat sa tua, nagpasabot na nga wa ta makasabot sa pamaagi sa Ginoo. Muna once nga harian tas tawhanon, say mo guning tawhanon mo iral por sa atua, so dili na to masabtan na ang iyang pamaagi. Kini tong tawhanon gyud makabutan ni sa pamaagi sa Ginoo. Pero kung mo dot-dot pa sa Ginoo, mangayo tagkaalam sa Ginoo ta sama tong maong tawo, di ba? Sa unahan nasabtan na niya kay ni dot-dot siya sa Lord, unsa man di man ni mao kung giampo, gabang man ni, pero sa dihang iyan ang pamalandungan gitagaan sa revelation sa Ginoo. So guys, kinahanglan gyud ta nga malandong sa tubag sa Ginoo. Kay basin ka na mga tubag sa Ginoo sa imong kinabuhi karon, basig na igisulti ang Ginoo niana. Siguro ang imong gi-expect in ani nga classes material nga butang nga miabot sa imuha. Pero dili mao, lahi ang mga nangabot. Basig ka nang lahi nga mga nangabot, naa diha ang tubag sa Ginoo. Wala lang nimo kasabti. Muna kinahanglan gyud ta nga mamalandong pag-ayos tubag sa Ginoo. Mag-analyze ta kung unsay mga nangabot sa atua sa dihang naatay gipangayo sa Ginoo. So guys, di na takutob sa atong istorya karon. Unta ato ning masir sa uban kay daghan pa mga Kristohano nga pagkasabot sa pamaagi sa Ginoo. Ug kung bago pa kaning channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. O kung gusto pa kag daghang istorya guys, daghan na tag na-upload na istorya. Imo lang pangitaon, bulunga lang, daghan na tag mga sambingay nga na-upload. God bless. Kita-kita na puta sa sunod nga sambingay. Glory to God, iya ang tanang pasidungog ug himaya.